Gigatagdang tukuro na ang usa ka grocery store sa Metro Retail Stores Group sa Compostela, Cebu. Kinihuman nagpirmahanig na og Memorandum of Agreement sa dili pa lamang dugay ang lokal nga mga opisyales sa Compostela, Cebu sa pagmanguna ni Mayor Feliger Quinio ug ang mga representante sa Metro Retail Stores Group. Lain na sang kalambuan o kalampusan nga among ipahibaw kaninyo. Mao na gid ang pagpormal na namong pagsain sa place of contract sa Metro Retail Group. Kini mo'y usas mga pangandoy sa atong lungsod o sa katawhan nga unta nana gyud ang katumanan sa maong metro nga motorok diri sa ato nga lungsod kay kana pa bay moadto giluan moadto og Danau. Sa gihimo sa Metro Retail Group dako na mo pasalamat kanila nga ni willing gid sila nga niimbis sa lungsod sa Compostela. Biin ila sang nakita nga ang Compostela karon nagmadasigog nga malambuon nga maong lungsod kay naningkamot mi gikan sa gobyernong may puso sa Vice Mayor Proy ug sa mga SB members naningkamot mi nga unta ang Compostela usa ka lungsod na nga nituyok ang ekonomiya nga among ikapasigarbo sa probinsya sa Sugbo ang Compostela nagmalambuon nga lungsod. Ang maong kalambuan mohatag na usab og dugang trabaho alang sa mga Compostelanon ingon man nga dili na sila mo biyahe pa sa ubang dapit inig mag-shopping o mamalit na kini og mga panginahanglanon. Amo gyud nitong pagpasalamat gyud sa Metro Retail Groups ug ingon man sa akong mga SB members pinangyuhan ni Vice Proy sa ilang may nitong suporta sa akong pagpaningkamot ug plano para sa kayuhan sa lungsod sa Compostela. Kung sa may makita ang kalambuan sa tulungsod, gumika na sa suporta sa kumbay o sa mga SB members na naglaban sa gobyernong may puso. Nasayran nga karong Nobyembre 4, sugda na ang clearing sa maong lugar diin nahimutang likod nga bahin sa Jollibee Compostela. Planong tukuron ang usa ka story nga grocery store sa Metro diin duna kini gilapdon nga 3,200 square meters. Gisaad ni Mayor Quinio nga prioridad ang mga Compostelanon sa oportunidad sa trabaho nga ihanyag ni ini. Gisaysay usab sa Vice Mayor Froilan Quinio nga ang maong kalambuan pinaagi ra usab sa panagiusa sa konseho sa Compostela nga suportahan ang mga pagpaningkamot sa mayor human nila makita nga ang tanang lakang ni ini nagpunting sa kauswag sa ilang lugar ug sa panginabuhian sa katawhan. Ang kaning mga nakabot sa pinanguluhan sa atong mayor no sa administrasyon ni Mayor Jory Quinio bunga gyud kini sa kakugihan sa atong buotan nga mayor o niya nagtambayayong sa gidmi nga tanan na plano sa mayor among suportaran. Kahinumduman, una nang nahatagan og katumanan sa mga plano sa mayor sa Compostela ang pagpatukod sa Jollibee Compostela, Steelworks Compostela ug sa sunod tuig puhon mao ang Metro Retail Store sa Compostela. Alang sa Dios ug sa pinalanggang nasod Pilipinas, Aileen Navarro, SMNI DYAR 765 Cebu. Mabuhay!